Bayad naman ng lalaki akakuyog ni Dexter ang nag-aawid dito'y balay Braulio. Baybayam lang ti anak ta bakit? Ay baybayan, kasanaw no dadakis ang mapasamak iti anak ta. Anya ko matidakas ang mapasama kiti anak ta? Kasanaw no adamang ramuskin ko na. Anya? Napintas abakla ni Dexter nga anak ta. Amangan no pagaramidan da iti dakas. Baybayam awan ti mapukaw iti anak ta. Saan mo't ngagsikog? Ay sinalbag ka? Kanunungam tar aramidan ti anak mau nga uray agyawid iti lalaki dito'y balay. Baybayam na tan ti anak ta. Aramidan na ti kay kayat na. Anya ko no agyawid iti lalaki. Di mon pakasikuran day ta. Nagawid ka din ti sa ngailim, Dexter? Wen, ito pa nagawid ni Aris, tatang. Aris gayam tinaganday di lalaki. Wen, tatang. Taga ano ni Aris? Taga-poblasyon, tatang. Kayan ayat mo day jay? Alo ni tatang. Gayom ko lang ni Aris. Awan ti relasyon mi. Nalayin ka mo ngagpili iti gayam, Dexter. Ha? Apay ka di tatang. At nga na. Nabiskad ti pamagina. Napudaw kung nagpungay dagiti mata na. Tatang. Kahit kaano man ang ngomay dito'y balay ni Aris. Diyak amo, tatang. Alay, bagam natakan ko na asilulukat tiri daw tayo para kan ko na, wan? Ha? Saan kayo nga agunget? Numangikuyog ak iti lalaki dito'y balay, tatang? Apay kung mga agungat anak ko, nilananang mo ati kontrabida. Anya? No siya, awan ti barikot. Uri man mangikuyog ko iti do lalaki kat ayos lat ta kanya. Ay nagalas nilang ang Dexter. Kas kala al-alya na ka-make up. Anya lakit din ni nanang, tila madmadlaw na. Ingka agdiram o sa nakaw. Diyak kaya tilang ang akasta. Nagpintasak tupay. Ay niya napintas. Nag-push ko ulti make up mo anak kaw. Nagalas. Anya lakit din ni nanang. Dilawan na amin nga ramitek. Ay basta. Ingka agdiram aus. Nagalas na itay tsura manakaw. Kaano aktupay ang makiasawa no sa anak nagpapintas? Anya makiasawa sa asawam, Dexter. Mga sawa ka, talalaki ka. Saan kat asikati makiasawa? Nanang! Anya mananday taya. Sir muna man ni Dexter. Kita man tilangan na Braulio. Kasla al-alya saan ang makaanak tilangan na. Baybayam ka dilaeng. Ay nagalas tilangan na anak ka make up. Bagbagay ng tupay. Nagpintas ti anak ta. Oh, nagpintasa ko na ni tatang, nanang. Ay na, jak mo ka na kayo nga agama. Agsakit ti ulo ka na kayo. Asino di sa nga ni Dexter a babae? Ay jak mo kakuyog na mo't asimang palt. Mabiit man laang Braulio. Apay ka di ba kahit? Payakas la makaungat ka iti babae asa nga ili ni Dexter. Nagpangit day ta babae. Papanawin niya day ta babae. Nagalas ti lang na. Nya kurso na da. Anya? Ay apa yan Braulio? Awan mo't ti madingar aramiden kan ka day ta babae. Basta papanawin day ta babae. Diyak kayat apakigayiman ni Dexter. Ibagam day takin ni Dexter taisaw timang papanaw iti sangaili na. Nagsakit di pa nang kita kanyak ni tatang mo, preng. Ha? Wanat pa iso. Makasugat ti panangkita kan ni tatang ko. Apay nga ekastamat din di pa nang kita kanyak ni tatang mo. Awan mo't madingar aramidak Ala, baliwan tantulangin ti agsarita Rika, friend. Saktulangin ti mapan iti balayo. Wan, preng. Nakon, kasla ko milang ni tatang mo. Nasayat mo tapi manawan da dya babae. Apay ka di akabusor mo nga umay dito'y ni Rika, tatang. Awan mo ti madingar aramiden na. Diyak kayat da dya babae. Diyak kurso na da. Ay, gayam ko lang ni Rika, tatang. Nagpatpatulong akin kuha na makastrak iti trabaho. Basta diyak kayat. Diyak kayat nga umay dito'y da dya babae. Di kan agrason pa Dexter. Anya? Nagalas talaga ti ugalay Braulio. Do babae ti umay dito balay kabusor ma. Basta awan ti babae nga umay dito'y balay. Valentina. Anya? Sumarait ti da kita babae. Kunamlan asino da kapintasan dito'y lubong. Anya ka din day tasasawang Braulio.
Wala pa makita ka babae nga umay dito balay. Ay, kudo-kudo tak. Ay, stay kwa. Danuga, kuda kuma. Anya? Naimbag nga oras yun, tata. Adda ka din ni Dexter. Apay sap-sap ulam ni Dexter nga anak ko, Marlene. Adda ko maibagakin ko na, Tata Braulio. Awan ni Dexter, ada na panan na. Anya? Nagchat lang itay kanyak nga umayak dito'y balayong. Kwa, kapampanaw na. Anya? Ay, si kamit gaya, Marlene. Sumrag ka. Ha? Kukwa. Ay, saan ka mabalin ang sumrek, Marlene? Tatang, agsarita kami lang kini Marlene. Basta, awan ti sumsumrek a babae dito balay. Jak kaya. Tatang! Sika babae, pumanaw ka. Jak kaya ti panagrup-rupam. Ken jak kaya ti lipstick mo. Nagalas, sana maibagay ken ka? Anya? Ay, mangibabain ka, Braulio. Pinabain ang mata ni Marlene Akaruba. Nagalas timbagbagam kan ko na. Kung namlan asino ang kapintasan dito'y barangay tayo dahil dyan babae. Ha? Nagtsaka. Anya nagtsaka sa sawam dita, Braulio? Akwa, nagpangit kaya't nasawan. Anya? Ay naglaing ka nga guyaw. Atiw mo pa'y ti babae. Nay, nagtimtimpla ka mo't iti Diyos, Braulio. Ang merienda ka kaday. Sana siya tagmerienda ba ka? Asinaw, Diyan bisita ni Dexter ang lalaki. ni ka di aris asa nga ili na ti itimtimpla am iti Diyos, Braulio. Uwan bakit? Inakitad kan kwa na dahil merienda. Napanan, nakaskas daaw. No babait isa nga ili ni Dexter, nakauyuyong kan papanawon na payida. No lalaki ti isa nga ili ni Dexter, itimplaan na pay iti merienda. Ala, agmerienda kayo pa anak ko, Aris. Thank you, sir. Nagpintas ti boses mo, Aris. Kasla DJ iti radyo. Agya mo nagmanin, sir. Di nakawagan iti sir. Awagan naklatan iti Tata Braulio. Tatang, David, pagsalitaan mi kini Aris, Kasta ka di anak ko. Inakaro dahil tamang makasingakay ka na kayo. Inigaman ni tatang mo tipingping ko. Dexter. Bay, malatan ni tatang ko, Aris. Ah, Abay ka di. ni tatang mo. Abay ni tatang ko. Inidayan na. Anya? Nga't nagsaritaan nyo ay akin ni Aris, Dexter. Ay, may papaniti ka bibiyag, tatan. Pagtrabahuan na. Nagpada kami a jobless. May sapay dayta nagsaritaan mi. Agsapol kami ti pagtrabahuan mi. No kasta saan nga agdat-daton kan ni Aris? Saan, tatang? Kagayam kami lang kini Aris. Apay aya. Awan anak ko. Agdamdam agaklang. Nagtaar nga minday jagayam mo. Nagpintas pa ti boses na. Un tatang, malalaki ti boses na. Kahit kaano man ito, may dito'y balay ni Aris. Diyan mo, tatang. Ibagam tukan ko na nga umay latad dito'y balay. Wen, tatang. Pagyaman ka, friend, makastrikat maglangan iti trabaho. Wen prain, agkatrabahuan ta. Agpada tamat lang amin iti inlop pa sa kurso. Correct, friend. Ay na, no saan agapukan ka, sana ka makastrik iti daya kumpanya. Awan anyaman na prain. Di mon panunutan, di pa nang tulong ko kan ka. Among friend, nagwapo jay manager anang interview kanya itoy. Kursunadak si ka, oy! Apay nga da ka babae. Ha? Ha? Kwa. Intulod na klang ni Rika dito'y balay tatang. Agawid akon, Dexter. Nasaysaya at pa, Erika. Pumanaw kan. Sige, panawan kayo pa ya. Ala, nagdadarasan na pimanaw ni Rika tatang. Apay nagsungit kayo kan kwa na. Anyat sa pulam nanay. Daytay lipstick ko jak matan makita anak kau. Nangipanan nyo ngay. Jak nga ron malagay no nangipanak iti dayjay a lipstick. Sino kumangay iti mangala iti lipstick yo?
Dito'y matlang rabaw ti kabinet ti pangikab-kabilak. Awan mo tan. Sapay nagngina day dya lipstick. Ay na, makitam tulat ta, nanang. Amang ano, adalaan di tayong igid. Sapay la kumaanak ka oh. Kita anak man, no, napintasak na tlaing, nanang. Papanam aya, Dexter. Ala, nalipatan nyo ka din. Nga itati umo na nga daw kung agtrabaho. Ayun gayam anya. Awun, nagpintas ka anak ka oh. Ay, ala ni nanang. Apay, Dexter. Agriglaaksan, nanang. Anya? Makarik na tinabasa itilikudan ti pantalon ko. Nang, titaag man. Ha? Ay sus, saan arigla dayta? Sukatam dayta pantalon mo. Adda na to gawam alugit ti manaw. Anya! Ew! Apay ngay, agpukaw matin ti gamit ka. Dua abra ti mapukpukaw kanyak. Sino ngay ti mga lakadagi jay? Kataltalo kami matlaang dito'y balay. Imposible nga inalan ni Dexter. Kat nagadumot ti Brana. Saan napagan ano dagiti brak? Uray dagiti daduma a make-up ko. Nagpukaw da. Ha? Uray gayam dagiti daduma a cutics ka. Awan damutan dito'y pangikab-kabilak. Ay, agraman da ito'y abubot ka. Adugayam ti mapukpukaw kadagiti pagpapintas ka. Ay no, bagbagay ko dahil yung lipstick. Nagpintasak. Marami kunti kayat ko. Tarimwarda Valentina kang Dexter. Oray dahil ito'y duster ni Valentina. Bagbagay ko. Paiman, pinagpan ti rupa kiti Sarming. Wow, nagpintasa ka talaga. Ha? Braulio? Bakla ka? Ay, bruha! Kanya bruha sasawang Braulio? Ay, bakla ka matgayam. Ay, uwan. Valentina. Ay, pakawanan na. Nagligat nga ilimang tirik na kababae. Anya? Iso nga ita, nagladlada kon. Ay, isumat lagayam akabusor mo dagiti babae nga umay ditoy. Tagayam, lalaki ti kayat mo. Valentina. Ay, mahulawak Mildred. Baklamot gayam di asawa. Talo tayaw na babae dito'y balay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw. Anya laki din, ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay na, agyaman na, nagbalik bayan kan Artemia, bakit? Ay sus, di nakagkan kito. Di ka pa'y nagdigaws. Anya? Jack kaya ti payod mong. Ang digos ka pa'y nga muna, sakbay nga agkanak. Mala, tulungan na kun amang yun nagkadagiti bag ko. Why? Bakal? Ay. Pasigmat asabon kan pagpapintas tin nyawit mo, Artemia. Wen, chito lakay. Nanginaakla si ti beauty product dagita. Anya nga'y dagita ko, Artemia. Nagadumot a toothpaste. Wen, lakay. Mausar ta amin dayta. Awan mo't inyawid mo a kwartata, Artemia. Pasigmat amakmakan kan pagpapintas tin nyawid mo. Di ka ka din agreklamo, chito. Tinapatag, nakaunungak iti pagpapintas ko. Anya? Tay talatan rupam das asikaswa, Artemia. Bakit? Kumporma iti pulpulagid mo iti rupam. Pagpapintas dagito nga ipulpulagid ko, chito. Nangina dagito a beauty product. Awan mo't lat sirbi dagita nga beauty product. Tawan mo't na urnong mo nagabrowd.
Tinggatang mo amin iti pagpapintas mo. Saan man aday ta ti pagsaritaan ta dito? Ay, diya ka mo ka, Artemia. Nag-invest ka iti pagpapintas. Imbes ko maakwarta ta paggatang ta iti kanunta. Ay sumardan kan, di mo latan pakibiyangan tar aramidek. Tinapatag na pintasa. Mangantan, Artemia. Sigurado ang magustuhan ti linutok asidain. Ew, ay na day ta ang klase ti sidaan. Ha? Di mo na mo dahi ta ang klase ti sidaan, Artemia. Pinakbot dahi ta. Ay, jak kayat ti pinakbet. Nagatil itingiwat. Anya? Jak kayat asidaan ti binuguungan. Anya? At kaya't mo matasidaan ti pinakbot iday. Idisan ka pa yan nag-abroad, Artemia. Sabali, di kan ita. Chapsoy ti lutuam. Saan anaimas day ta pinakbet. Kahit isumat ng tagdaan sidaan, Artemia. Ikan ka iti paggatang mo iti lutuam at chapsoy. Ay, sapay mabisina kaon, bakit? Ay na, ilutuan nak pa iti chapsoy asida ah. Alagtig na ikan. Jak kayat day ta pinakbet. Ew! Nagbalikbayan kamot gayam, Artemia. Di kay umasidag na nalaring. Ang mga noada sakit yo ang makakar. Anya, ay awat sakit ko ang makaakar, Artemia. Nasa lagi isa kaklaunay, ne? Oh. Ay, ayantay alkohol kun. Ay, adagayam dito eh. Ha, nagalkohol ka matan, Artemia. Awan mo't sakit ko. Anyang iti amok na nalaring. Kasanon, noada sakit yo ang COVID. Anya, Ay na, umadayo ka na na. Jak kaya ti maakaran iti sakit. Shoo! nakbintas ka nagbalikbayan, ipag Artemia. Agyaman nakipag Janet. Ay napasensya ka na. Naibos mo ti sabon nga ipasarabo. Anya? Sanak man nga ang daw-dawat iti pasarabo, ipag Artemia. Umay ka laki taon dito balayo, Tatalo mat atawan asaan ka nakita. Ne, apay, anya da di nga angot. Ha? Anya di masaysayop mo, ipag. Hay, agat na tay amarabutit, ipag Janet. Anya? Awan mat masayop ko. Wano, day ta sakam tinabangsi, ipag Janet. Anya? Aywan, day ta sakam ti agat na tay amarabutit. Ew! Ay! Agduduma mat a product dagiti pulpulagid mo iti rupa, Martimya. Padasak man nga ipulagid da ito iti rupa. Jak mat maawatan no anya tinakasurat dito. Ka Chinese mo. Basta ipulagid ko latan. Anya laki dahin ni bakit? Usaram day ta beauty product, adi mo mat amaw no anya tinakasurat dita. Basta pagpapintas da ito, Chito. Awan mo't siguro ti dakis na no sarak. Inla ko kanyak da ito iti may samit lang nga OFW. Anya? Pumudaw ka no ti rupa, no sarak da ito a beauty product. Nay, mangantan Artemia. Nakadasaran ti taraon. Anya day talinutom, Chito. Inalsaman abiso kaon, Artemia. Kasano si daan day ta? Anya? Di mo na mo si daan ti biso kaon. Kat paborito masid si daan day tayo di saan ka pa yan nag-abroad. Ay, nalipata kun asidaan day ta abisukol. Dak kayat day ta. Ew. Anya? Ew! Kun ko namatan ti sigot asid si daan, Martimya. Ay, iya da yung day ta abisukol. Maariya ka makakikita. Balik bayan na. Ngam pagsidaan na iti bisukol. Ay, anyamot ti balayo, tatang. Apa iti balay mi Artemia? Nagado ti sapot ti lawalawa. Nakataptapok pa iti pagtugawan nyo. Na, may kakadi dito balay nga guyaw. Ay, nasa anak nga agoy uyaw, tatang. Ibagbagak na ang tagpaiso. Naka-abroad ka lang, naka-artikan. May bagay launay tinagan mo. Artemia, naka-artay. Tatang. Sana siya, kar-artyam Kunamlan asino ka kadalusan. Hindi saan ka pa nag-abroad. Di mo pa'y malaban, di underwear mo. Tatang. Puno ba'y? Ita, kunamlan asino ka ngagdilaw.
Nakabanda ka lang dyan, bro. Nagbaliwan ti ugalim. Ay, huston, tatang. Ay, di nakpagsarte ngayon. Kaya mumata, jak madamdamag, teraramidan. Balik bayan ka kanawa nakararte kung nadagiti karuba. Anya? Ay, lawan ti bagang pumanaw kan. Ay, umay ko ito da ito'y toothpaste gan sabon, tatang. Jak kasapulan day ka. Ang dami gatang to no kayak kaw. Ang mga nunay tapay ti sarsaritaan kanya. Day, si kamot gayam ti lumabas dito'y paraangak, Artemia. Anya mo ti paraangam, Naldo. Kapipita. Sana malitlikan, tagtudtudo ket nga road. Ew. Nagrigat ti magnano kapitpitak. Ay, anya mo dito lugar tay. Nagdugyo. Unay day tangay bagbaga, Artemia. Kasla di ka na irwam ang magnay ti kapitakan. Ay, talaga adya ko na irwam amag na iti kapitakan. Iday abroad. Awan ti makitam apita. Oh, imposible man ta. Imbag ko mano jak na padasan tinagabroad. At damat lang ta makita kapita kay Jabroad. Ijay nagabrodak. Awan ti makitam anarugit. Agungat ti gobyerno, Naldo. Wan, yung di mo ipadpada dito yung Pilipinas. Naka-abroad ka lang, naka-arte ka matan. Ay, buisit ka lalaki. Panawan ka man langan. Hmm? Ay, napanay. Naka-arte amag na. Ay, sos! Kaigalisan. Kat imo na nagdisutirupa na iti kapitakan. Balikid kamot abalikid Artemia. Abay aya. Ay, nagbara. Dak makaturog. Ay ano sam, bakit? Nabara talaga ti panahon ita. Gangtam ti aircon tani. Nagbara talaga. Anya nga aircon na sasawon dita. Kat awan mo't aircon ti balay ta. Ay, wala niya. Nairwamak ngamin nga aircon ija abroad. Nagmayat ti biyag ija abroad. Ha? Abroad man ha, hindi bagbaga, Martimya ha? Maturog ka kitain, rabiyo na yun. Ay, umadayo ka man. Nay, apay pa dayuan na nga Artemia. Maturog ka nga rudahin. Inka maturog ijay salas. Siyak lang ti maturog dito'y siled tani. Nagbara. Ay, diyak kaya, maturog ta kitain Artemia. Mala, paypayan nak nga rod. Aging da makaturog ga. Anya, di pa ikot siyak tinapuyatan. Alakit din. Inka alaan jay paypay. Ta paypayan nak amaturog. Agyaman na kitimpadi gumasidaan na nalarain. Awan anyaman na, Chito. Ay, sigurado ang magustuhan na Artemia da ito'y asidain. Wan, Chito. Amok ngamin a paborito na asidaan dayta. Iso ang nagpadiguak. Ulitek manin tagyaman, nanalaring. Ay, mangantan pa ka. At dahil padigunin nanalaring asidain ta. Anya ngay day taas sidang. Mabitla nga, lukataktin kalub ka. Aham. Ew! Tukak! Ay. Ew! Kun namutan. Paborito mo asidain day ta. Ha? Idi, namita, saanan? Ay, Mario ka kung nagsiday ti tukak. Anya? Iyada yung kanyak day taas sidang ang chito. Jack kaya ta. Ay, madurmanak ang makakikita. Ay, sidaig nga rodahin no di mo kaya Artemia. Ew! Anya laki din Artemia. Naka-arti kamutin na balik bayan. Ay. Nakararte ka mo na magna Artemia. Ay, tilamadmadlaw yung tatang. Handa ka lang dito paragan. Yung naka-winter boots ka. Tapno na pintasak Ijay ngamin abroad. At the winter time, iso ang nagisung utakmat iti winter boots. Bagtayt. Adaya winter di tao ko awang might. Nagbara ti panahon ng naka-winter boots ka. Ay, di ka maawatan, Artemia. Ay natatang, uray no awan ti winter. Mabalin ko latang nga isuot da ito'y winter boots ko. Tapno makita yung mata, ang naggapuak ijay abroad. Anya kung mano nag-abroad ka, dahil ta tilas-las tugmaw. Kas makita yung matatang. Bak nangan tilangak ang naggapu ijay abroad. Bak nang lang at ilang nga masimang pait. Yung mawang maurnong mo ang nag-abroad. Tatang, Sang kidain. Pasig may tapagpapintas ti ginatang mau. Imbes ko man, nagurnong ka iti kwartam. tatang. Tinakman paspasikatan sika. Nag-abroad ka lang, nakarartikan. Pudno mo ti bagbagak tatang.
Dakkel tinagbaliwan tilangak idinagabroad Ita sinalbag ta ipilit na latas ti kayat ta. Winain! Dakil tinagbaliwan ti langam. Agam nagngisi mo ilata ti gugutmaw. Apa yan ipag-Artemia? Wala ang alawas tinapalabas. Manipon nagbalikbayan ka. Ngam agsubsublimat ng tisigod akulor mo. Anya akulor ko asasawam ipagjanit. Di kulor mo abardang isit Anya? Wano? Naipusan dagiti pagpapintas mo ipag. Ay sana mabalin. Agsubli akmet laang ide abroad tapno pumintasak. Anya? Dakayat nga agsubli ti kinangisip ko. Nagbiit mat gayam nga agsubli ti kulor mo ipag. Agawid akon. Dakayat ti mainitan tapno sa anak ang umisip. Agap-apura ka magagawid, Artemia. Apayain. Ay, dakayat ti makisarita ken ka, Lando. Dagiti professional ti kayat ko akasarita. Anya? Ijay abroad, pasig adagiti professional ti makasarsaritak. Babak ng dapay Ijay manen abroad ti bagbagam, Artemia. Tunggalag sa uka, abroad ti dakdakamatem. Una, naggapuak nga ron ijay abroad. Sakpay lang, mat nga ex-abroad ti pagistoryami ti kasta. Manu atawan mo gaya mi di abroad ay nagtrabaho. Nabayag Analdo. Manu nga ron atawan mo nagtrabaho di abroad. Talo atawan. Kaping agkatawa ka ngay. Tal-talumot lagay matawan. Ababa na ita atawan no idilig iti tawon ko nagtrabaho di abroad. Mano atawan mo mat anag-abroad ngay, Naldo. Sa nga pulo atawan, Artemia. Isu adi mo man ilaslastog ti tal-talo atawan na panag-abroad mo. Ay, niya tinapasamak iti rupak. Apayakas ti matin tinagbanagan na. Ay! Pinagsangsangit ka mo tan Artemia. Tirupak lakay. Oh my God! Anya tinapasamak di tarupam. Ay! Agok ismutain. Ay, nagapgas tirupak. Nagsakit chito, ha? Ay, isos! Nagalas kan Artemia. Ay, kasla mo uram tirupak. Ay, nalagsakit talaga. Anay ko. Ala, mapantang rodere di ospital. Itamot laang Artemia. Sinbang pet kayo gaya man na nagkapo di ospital. Artemia. Tatang. Limtig mo titiro pa manakaw. Ay nati ko natin dermatologize. Nasken ka no ang maoperaan tirupak. Nalabas ka no ti panagaramat ko kadagiti beauty products. Ay, daytan di bagbagakan kay day. Karmam daytan. Saan adakas di agpapintas? Ang nalabas mo't nga mitararamidam. Tatang. Nakaararti ka nga na nagbalik bayan. Day talabagim ti pampanunutam. Jakmet namnamain na kasti ti pagbanagan ti rupak, tatang. Kaslamat na nauram. Ulitay ka nakaw. Saan adakas di agpapintas? Basta lakit di sana nalabas. Purbi nga di kabil mo ti rupam. Kanya ita. Nauramag. Oy, Belay, nakawarwar at yung balayaw. Dahil ta supayaw, nagado-abado nakadisaw. Anya na kita, nalabaan? Tatang, linawaan ni Edgar. Anya, iso pa yan tinaglaba? Ay, anya laki din aya, anak kaw. Iso pa iti paglaba, rumba nga si ka, tawan mo tararamidam nito yung balayaw. Ay natatang, saan akayat ni Edgar ang mabanugak? Bayam nga isunto ti mangkupin kadagita inakas na idirabi ialinawaan na. Ay, sana nasaya at tikas na, Bilay. Tulungam ti asawam iti trabaho dito balayaw. Saan la dahi tamangan ti pagalistuam? Saan nga rod akayat ni Edgar ang mabanugak, tatang? Ay nalakit din, aya. Ngamno kasyam kumamit ti asawam. Tulungam kumamit. Agasam ngay dayta. Iso pa yun ti aglaba. Iso pa yun ti mga kas itin sampay na alinabaan na. Sa ita, iso pa yun ti agkupain. Idin to takabalam mo dayta nga ramidain. Anya nga minti gagarayo aya tatang. Taing kayon.
Sumanao kayo ditoy. Ay, awan ti gagarak. Di magasak lahay. Ta malabsak mo latoy balayaw. In kayo nga rudan. Taawan mo't lati napatid nga ibagayong. Day talasir, munyo ti agado. Ay, yan niya kalaki din aya, bilain. Inton kwan, isukat na kan ti asawam. Gapoy ti kinasadot mau. Ay na, saan nakto nga isukat nila kay ko, tatang? Ngamin, ay ayatan kan dungdungwen naklaunay. Ipatpatig naklaunay ti asawa, tatang. Honey, insagana kong tidigos mo. La, inkagdigosin. Ay na, honey. Agyaman na ka. Nakadungdungo ka talaga kanyak nga asawam. I love you very much, lakay. I love you too. Bakit? La, inkagdigosin. Tayo nakisagana termosar tayo. Sige, honey. Nagluto ak iti itlog ken ham. Ken nagtirogak pay. Pinirperak iti bawang. Sige, honey. Inka nga ro din isagana ti armusar tayo. Tagdi ko sa pay. Inuray kan ang makadigos, honey. Pinakan konti anak ta. Sige, honey. Manganta nga ro din. At mabitlahay nga. Tayo kakta plataw, honey. Oh, at ta, honey. Naikakunti platong. Agyaman ang honey. Alang nga ro din. Mangantan. Oh, Maribelen, nakaumay ka man. Imayak lang makisarsarita ken ka, mare. Sa anak ka di ang makadisturbo? Saan mat, Mare? Tanong malampay mati date ko. Kaya't mo asawan? Adan ka date mo, mare? Wan, adan, Mare. Wala. Gagangay ti balasang akasken ka. Ngamni masapul apilyam an naimbag ti pakidaytam. Nang rona no isunto ti pakiasawaam. Pilyam tay kaskin ni kumparem. Romantiko launay. Ha? Wen, mari panyang. Nilakay ko, ay, dungdungwen nak iti husto Love na love nak dayjay. Yawat na amin ang masapul ko. Ha? Kasta ka di, Mare? Ay, kat, nasayaat mo't Wen, mari panyang. Nagsingpot nilakay ko. Taay ayatin naklaunay. Dungdungwen naklaunay. Isagana na pa'y atidigos ko. Ipapudutan nak itidigos ko. Oh, di nasayaat, Mare. Iso asi ka, mari panyang. Piliyam an naimbag tay kaskin nilakay ko akong parem. Dungdungwen naklaunay. Ay ayatan naklaunay. Honey, maturog tan. Anak ko pa na kun. Saan kanya rakupan, honey? Iso maturog kalatan. Apay ngay adi nakarakupan, honey. Uwan Ken, ijaya kon sa alas ang maturog, honey. Ni apay ngay. Di na kaya't akay da? Sana kasta, honey. Amom ngamin. Ipatpatig ka unay. Jak kaya tamabanog ka. Ha? Uwan, honey. Jak kaya tamabanog ka. Ngamin, dungdungwan ka launay. Dito'y kalatan ka mata ang maturog Saan anas ken adita salas ti pagturugam. Ay sana, honey. Ijaya kon salas ang maturog. Ngamin, amangan no masuliso ka kiti tinapintas mo. Ket anya pa iti mapasamay. Kat, agasawa tamat. Saan honey? Laki din. Maturog kan, wine. Dak kaya't ang mabanog ka. Iso ang maturog ako, ijay salas. Ay, Naidkar, saan adita? Makikiak. Shh, shh. Di ka natagari. Ang mga ano at makangagkan ka akaruban. Anya manintiin rason mo kani bakit mo? Na nakalibas ka nga inmay? Inyalis ko na talipuspos na. Ayusin. Edgar. Iso nga ita, nakaumayak manin diti balay mo, panyang.
aking mahal. Oh, Edgar, aking mahal. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita, aking panyang. Hoy, Bilay. Anya ka tararamidam dito balayaw. Nakawarwara to balayaw. Pwede ka agi dalimanay. Nakarugrugitan din na tarayaw. Di ka pa'y makasagad, mate. Talampaswam ko mamay. Tapno nadalaw sa kitain. Ay, adda kayo manin nga agsermon tatang. Anya lakit din aya. Anya lang ang tararamidam dito balayaw. Jag sel pound. Agbuya ititibay kan mangan. Sumanao kayo manin. Belain, di mo urayan na maumakin ka ti asawam. Aramidam ti pagrebengam kas asawa ken ina ti pamilya. Agyaman ak ditiin pati kum asidaan panyang balasan ko. Ay nagimasan da ito, ginataan alidag. Wana na, paborito ni Edgar da ita. Waan balasan ko. Paborito na talaga ti kasti asidaan. Ngam, aguray ka. Kasano nga ang mapaborito na? Ha? Kuha na. Basta na muklatan ala, balasan ko. Agyaman ako na ha? Umay kan tumanin pa di kuha na. Agyaman akmat. Tauray adayo ti balay ko. Kat imay naklata pinadiguhan. Una na. Ngamin, napatag kayo maten kanyak. Gayam ko ni Edgar. Isa napatag kayo maten kanyak. Nana. Edgar, adda ka di relasyon nyo kan ni Panyang. Nanang. Agpudno ka, Edgar. Pagkunaan nyo, bakit nga da relasyon mi kini Panyang, nanang? Adayo diti balay mi iti day di tatang mo. Ngam imay naklata pinatigwan. Saan ko akap-kapin ano? Saan kami close? Ngam, adda na sa una kanyak. Anya day ta, nanang? Agayem na kakano. Iso napatagak matan kan kwa na. Iso nga adda lakit di relasyon nyo. Kuha, nanang. Aklo nagkada kayaw. Di yun masasao kin ni Bilain. O makitam? Pudno ti hatap ko. Ay, saan ko akanunungan ti kasta nga aramid mo, Edgar? Adda nasawam kat isulaang ti ipamaysam. Naragragsaka nga men kinipanyang, nanang. Anya ayat di mo kayat iti asawam. Tapa ay anak relasyon ka kan ni Panyang. Kasanubat nga men, nagsadot ni Bilain. Syakla amin ang trabaho yung balay may. Agraman anak may. Di na pa'y mauawir anay bag. Sakit nabangbanglo nga adayo ni Panyang, nanang. Ay, anya lakit din aya, Edgar. Nanang, naragragsaka kin ni Panyang. Sa anak ang naragsak kin ni Bilain. Sadot launay, dinto pa'y agdigaws, no jak isaganaan iti digos na. Oh, adayta, Edgar. Aking mahal, namasahikan. Nalpasan. Agyaman anak, aking mahal. Amom ka day, asaan ang maaramid ni Belinda ita? Kasta? Iso ati masahiyag, permiti kinasadot na. Ala, bay amon. No kasta na bambanog ka iti trabaho? O may kalata kanyak, tamasahiyan ka, aking mahal. Inarakop nakmanin Panyang, aking mahal. Apay, hindi mo kaya't ngarakupan ka? Ay kaya't ko launay Nibilin tijak kaya't arakop na. Taapay mo. Kasano, kat agat aglit mait. Di pa'y agdigaws. Nujak isaganaan iti digos na. Anya? Iso asikati kay kayat ko, aking mahal. Adayaw akay kayat kangam ni Bilain. No kasta, dito'y kangaroden ang maturog, aking mahal. Uwan Panyang, aking mahal. Dito yakon ang maturog. Api niya itakalaan nga si Mang Pat. Agsapa na. Nagturugam idirabi Ala, di kan agunget, honey. Inawis nak lang amin ti may sagayam ko.
Mabisina ko, honey. Yak nangan idirabi eh. Tawan kamot ang nagluto. Mala, ilutuan ka iti ka na. Tamangan ka. Sa nabale, tainton malunto pa'y matilakad ko. Ha? At dalakad mo inton malam? Wan hani, kat ang mga numarabyanak. Awan manan agluto iti ka na. Kadwag tagluto, tapno adunto ti kanam, hani. Nala, mabitlaan, ten nakaglutaw. Wan, honey. Tamabisina ko. Kan agidalimanag ka pa'y dito balay ang. Aglaba ka pa'y. Wan hani, awan pagdanagam, taramidag amin da kita. Sakbay arumwarak inton malam. Panyang, imbayag, takasao ka ko, mabalasan ko. Ada relasyon nyo ka ni Edgar. Iso akid daw ako alikli ka maon, tadaanan iti pamilya. Ay nana, siyak di kayat ni Edgar. Ay napanyang, di mo laamaw anak kadungdungo ni Edgar iti asawa na. Pwedno, nana. Ngam araramidan na laday ta. Tapno saan nga agatap ni Belen kankwana. Iti kasta, awanan parikot. Ha? Di nang tupay kay daanan, nana. No maturog man ni Edgar iti balay da, iti salas ka no ti pagturugan na. Anya? Amoy yun, nana. Ay ayatat matkat ni Edgar. Kan awan mat makunakan kwa na. Gaputa talaga nga ay ayatan nakmat. Wan, ngam adaanan iti pamilya. Iso pa nga simpanyag, tasi ka kumanti lumiklik kan ni Edgar. Sa bagay, mapampanunot ko matday ta, nana. Iso sige. Bayan nyo, na siya kung ti lumiklik kan ni Edgar. Umadayo akin kwa na. Naikandado kong tiridaw. Umadayo ang pailaang. Kailiw kong tulaki din ni Edgar. Ngam sana balin. Edgar, aking mahal. Kailiw ka lakit di. Panyang, aking mahal. Apay di tabag ngawit mo. Pumano ka, aking mahal? Adaywan kan, aking mahal. Tadaan ka mo ti pamilya. Ijak kaya't ang madadaol ti pamilyam. Gapo kanyak. Aking mahal. Saan ka pumanaw, aking mahal? Saan? Aking mahal? Maudin day tang agak ko kan ka. Aking mahal. Goodbye. Goodbye. Aking mahal. Nakita! Inagdam ni Panyang! Dak lang amin kaya't yagi skandalo itay ka! Iso abinaybayan kayo! Binuibuya kayo lang! Ha? Aking mahal pa'y gayam ti inawag yaw! Ay, Tumpay ide! Nalailo ka kanyak nga asawam! Adi mo kaya't ngagbanugak! Yawat mo amin na masapul ko! Tagayam! Itilikodan data! Lipliputan dak! Manglilipot kayo! Kumari tapay mat nga ron ti babaem! ay, Ang sinatan! Ang sinatan Edgar! Kasta, tinasaong ni Edgar kanyak, Belen. Iso adyak mat mapabasol ni Edgar no apay ang nagbabae. Kanayon kabut abagbagaan nga main Belen. Asa nagapot na anos kin ka sa asawa. Kat di mo tulungan iti trabaho. Nagapuso ka may. Agasam. Ta iso lang arudan ti aglaba. Iso pa'y ti mangisampay. Iso pa'y ti agakas. Iso pa'y ti mangkupain. Ta di mo mo'y ngarong kupinain. Ultimo agdalos dito balayaw. Di mo pa'y maaramay. Kat si kamot Edgar, noan niya ti parikot mo kan di bakat mo. Iba gamitin na sayaat, aday kakat agbabae. ore ibagak. Sa dutlat tamoy. Kun talaga, ang naragragsaka kini Panyang nanang. Aklonag na ita. Kay, anya nga ron ti kaya ito ang mapasama kita. Agsi na kayaw. Idin to ta danak yaw. Agawid pa ilang ni Bilin ni Balayaw, tatang. Taagawid ak pa iji balay ni nanang. Gabain, talaga na po na senti panagayat ko kin ni Bilain. Pamarang layon ti pagpakita kin ko na.
Uray han iti awag ko kuana, ng pamaranglaang na ita. Nagsakitan na ita ng kuwadgar. Agsinatapay lang iti pagnaidan, bilay. Ngamin, napunasin ti panagayat ko ka. Bueno papagayam, gitan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Hoy, Lando! Barbango na! Agriing ka ditan, dapat trabaho mi de balay dala kay baste. Hoy, Lando! Agriing ka na! Anyak lagi din na ya. Disturbo ka. Ing ka agluton, tadda trabaho. Masaduta ka bumahon. Maturog ka pa'y. Hindi na! Tintuloy na tinagurok ay surunsun! Por! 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 Ayan ti Por! Awan! Anyo kalakit din. Ay, bakit? Nakasapsapa pa'y ngam nakalalaw ka. Tapno agriing takot ing kagluton, taing kagtrabaho! Si kagluto. No di kagluto. Sa anak mo't nga ron nga agtrabaho. Ditam! Anya! Malalala! Siya kung tagluto! Ngam bumangon kanton dita, tapno saan ka amala daw. Anya titulagan nyo kin nila kay baste. Agbalon ka, wano pa kanan na ka itipangal daw. Awan matimbaga na apakanenak. Ang sabay ko maata apakanenak. Una, tapagtrabahon na ka nga rod, di pa kanan na ka. Isufay amatipid tayo ti kanam kuma dito balay, itipangal daw. Alang arudan, tamang anak. Kan mangtimpla ka pa iti kapik ah. Nuwan, mabit lang. Sapay awan asukar. Ibaon mo ni naneng. Tama pa nagdawat di takaruba iti asukar. Uwan, mabit lang tariingit ni naning. Uy, mayat to'y timplam iti kape ah. Bakit? Imbag laang ang tadda na dawat ni naning asukar. Wana, No asukar laang, wano asin kan mantika, mabalin adawatin la iti kaaruba. Isupay at ipid tayo dayta. Huy. Nala, agawa amon ti mangan, taing kagtrabahon, Lando. Ket inton agawid ka iti malam, dumawat kan iti mabalin mo adawatin iti balayda. Wano saan, dagiti mula na iti sikigan ti balayda anat nateng. Isupay makatipid tayo no kasta. Wan bakit? Kasta ti aramidag. Pangaldawan na. Ngam di matla agayaban amangan ni Tata Baste. Isardeng mo pa'y talan daw. Taing ka pa'y mangan. Sana ka di apakanan, Tata Baste? Ay saan makamukan iti kanam. Tanagdakkel mo tikinid daw mo apordiyam. Naimasamot ti si Dayo, Tata. Uwin talaga naimas na kukod ti babaw. Oh, nagimasan. Pakanan na kun Tata Baste. Tauray kisayam itibain ti pordiyak itangal daw. Mala mangan ka. Ngam kisayak talaga ti pordiam. Uwan, Tata. Basta mga anak nito'y balayaw. Tanaimas ti si Dayo. Ay no, nagimasan ti si Daon. Day. Nagadumad tantiin na po yung kabil mo iti plataw. Anya kay lakit din aya. Tapno mabsuga ka. Sapay ka layo na ngagmarmartilyo. Hindi ta si Dain. Agasam nga itatalo ako ko ting kabil mo iti manlokong mau. Anya nga iti parakin ni bakit kaw? Ilutwang tulangan, Tata. Ala, mga anak kong Tata. Mabisina ko na yan. Tata Baste,
Mapalin ka di tinumawat di tamulayo akamates. Sige Mang puros kalata. Kan nayunak pa'y di ta sitaw yu Kasta mo tinday tatarong kan palang. Nagadumat tayo. Anya lakit din ayatata. Nagadumat day tamulayo. Sige, Mang puros kalata, landaw. Tayo nag-alay ti sweldo mitangal daw. Takunam nga itid ko adagos ti maldawam. Thank you tata. Thank you. Oh, antuyan ti tangdan mo itangal daw, landaw. Manuday tata. Kasla talugasot lang, mate. Wen, talugasot lang titid ko at hangdan mo. Ngamen, ti balor ti kinan mo ideal daw. Kat wagasaut. Kat ti balor ti meriendam. Iti agsapa ken iti malam. Kat balor ti sangagasaut. Ngamen, binukodam tay 1.5 asop drink. Ken dagiti tinapay. Kinan mo amin. Diyak amaw no, kinan mo amin. Wenno imbag mo nga inyawid. Sa dagita pinuros mo natin kao, nagaduunay. Agasam day ta kamati sa pinuros mo. Agraman day tapan lang, sitaw, tarong ken okra. Dawat ayate kasta. Pananggun daway daytan. Anya kalakit din ayatata. Nagadumat lang na kita ang ulam. Awan kat babain mo 700 tikinid daw mo for diyam. Ikisay ko ti 400. Altoy, awate mo tagawid ka. Ket oray saan ka nagsubsublipay. Mangsapo laglagay ni timang ituloy iti trabaho. Anya kalakit din na yatata. Apay nga mangsapol kayo iti kasukat ko. Gaputawan na pulos babain mo. Nagposkol ti rupam. Ay na, nagaduman dito anatang lando. Agasam ngay dito atipid tayo. Ayos Ngam upat agasot ti ingkisay nila kay basti iti sweldo. Bakit? 300 lang tinted na. Ne, api ngay. Kun inikat na kung nagtrabaho di balay na. Ne, api ngay. Jaka mo anya ko ma. Nagadudita ang mga alakan niya kag karpintero. Ngamin, solido ti trabaho. Sapay dakkel ko matisweldom kin nila kay basti. Bayamon, anya laki din na ya. Ado dita ti mabalin ko apag trabahuan. Naneng, ingka man dumawat iti asukar dita ka aruba. Tagkapi kami man tinitatang mo. Iti balay da Uncle Sunny? Wan, nanang, inakalaan ti tasa pangikak. Naruamon ni nanay nga mapanagdaw-dawat iti asukar. Bakit? nasayaat mo ta. Isupay at tipid tayo lakay. Kita man, di tayo pa'y naibos tayo may sa kilo nga asukar tayo. Ngamin, ibabaon ko lata ni naning adumawat kadagiti kaaruba. Kat ikan na mo lata. Ayos lata nga ron da. Makatipid tayo no kasta, lando. Dumawat ka na iti asukar yu, Uncle Sunny. Maray, anya laki din dagiti dadakkel mo kaya. Ta kanayon da ka nga ibaon niya, dawat iti asukar. Wino saan, asin, mantika, bitsin, bawang, laya, sibuyas, ganda dumapay. Imbaon nakmat ngamin ni nanang ko, Uncle. Saan kan nga ikan iti daw-dawatom nga asukar, nanay? Agawid kan, kat ibagam kininanang mo, nga iji store tayo ti asukar. Wan, Uncle. Nanay, denggam to ibagak. Anya dayta, Uncle? Saan anasaya at ti kanayo nagdaw-dawat iti asukar? Winno anya laditan. Tanakababayin day ta nga aramid. Wan, Uncle. Sige nga ron. Agawid akon. Imot ket di day ta akaaruba. Asukar lang di pa'y mangtal. Wen nga rod, isupay ko maatipid tayo no agpadawat. Mala, ibaon ko lang ni naning adumawat iti asukar iti balay danana tasing. Saan lang nga asukar ti dawatin na? Agraman kape. Ad-adaman ang makatipid tan no kasta. Alang aruda na, ibaon mo ta makakapkapi akon. Naneng! Umay ka man, tanda pang ibaunakan ka! Ayan ti dinawat mo ang kapitan asukar, naneng. Saan da nga inik ka, nanang?
Diyak kaya dun tiyag dadawat. Mabain akon. Anya mabain mo't asasawam. Amaw naning, makatipid tayo no at dalakit diag padawat. Da kayong tiyag dawat. No awan babain nyo, nanang. Mabain ako na talaga. Nala, ingka igibalay da na Dora. Igay ti pagdawatam. Anya lakit din ayan, nanang. Diyak kaya't nga rodin tiyag dawat. Mabain akon. Da kayon ati mapan. Da kayo mo tiyag kape. Di ka man agsadot-sadot ang may baon. Ibaon nak ang agin na ta iso, nanang. Ngam nagdawat iti kapi kan asukar di nakaro ba? Da kaya't nga uray pa'y bautin da. Pangaldawan na. Ngam di nakmatla ayabanin ni nanapan niyang amangan. Ay, sapay nagbanglo ti ilutluto na. Adada na mabisinak. Lando, yug ko laangan ti makan diti paraangan, ta diti tayo laangan amangan. Umay kami man, nanapan niyang. Ay sos, umay dan samot makipangan. Nay, nagmayat-mat gayam ter aramidom at ugaw dito paraangan da nanapan niyang lakay. Nagpintas na Mala, say-saya ato ma, takababain kin ni nanapan niyang. Ha? Nanapan niyang. Ingkairwaran ti makan. Tamabisina ka talagan. Nanapan niyang, makipangan kami man. Mabalin. Sige lang ang anak ko. Mangan kayo lata. Agbusog kayo. Ado ti makan. Bakit? Ayan ni naneng. Mabain ka nung nga umay. Iso at pinanawan min Ala, baka naman na imbag na kita anak ta. Makatipid tayo nukastoy. Nay, talagaan na ikisap ti makan Agyaman kami itikinan mi nanapan niyang. Permi ti busog may. Binuya kayo nga rod amang makan. Kas kaila mabisbisinan unay. Una na, mabisin kami unay. Talaga nasikap kayo anya. Ngam amuyo, ana, Lando. Pagsasawan kayo kumaitay. Ngam impagpagapukla kadagiti dua nga intugot mo nga anak yaw, ana. Isa binaybayan kayon anangan. Ha? Ngamen, nagpuskola talaga ti rupayo nga agasawa. Anya kalakit din ayan hanapan niyang. Pinakan na kami lang aruden. Sermonan na kami pailaeng. Awan iti tulagan ta. Nga umay ti pamilyam amakipangan. Iti pangaldaw landaw. Ngam apay nga ngay may da. Sakit kidnan nyo ti innapaw asa nga kaldero at akal. Sindayo amin ti sidaon. Idinto ta nagadubaut. Kuha na. Mananggondaway kayo at talaga. No kasta nga road, kisayak ti sweldom landaw. Sana mabalinday ta nga aramidon yaw. Ha? No kisayam, di agawid aklangan. Anya lakit din aya. Day talakin nan may. Nagadun asaom. Ala, agawid kayo nga rodan. Umdasan at ang dan mo, tikinan yaw. Kasano day tuyon bakit? Awan mo ti mayat nga patrabaho kanyak. Kun datan ti chismis dito ayan tayo. Antukab ta ka nung kun agdadawat iti kapi kan asukar. Ay nalakay. Kunata ang makatipid ta itar aramiden ta. Ay na, kababain tamot una yan. Daita ti chismis dagiti kaaruba. Ay, awan nga rod. Sapay makakapkapi akon. Awan kape, awan amin nun. Kun awanin mangtad a kaaruba no ibaon ko ni naning adumawat kadakwada. Kasano nga tan? Ingkag pakpakasi kinila kay Bastila kay. Tagsapsapul ka no iti agaramid iti kabinet. Barang talken na kapay. Agtalak nga tapay kanyak ni Tata Baste. Ingkapadasan alakay. Ngam no saan? Talagang agbisin tayo. Ngaming awan apulos maisa ang tayaw.